sa Tagikan? Sa Libertad, Siargao, yung General Lona. Ang sa gibuhat na to dala. Naligo. Ligo. Asa ta karon? Nami diri sa ikaw ba yung nakafind ani sa pangalan ni nga pizzeria. Ano ka ba no? Basta pizzeria. Kaon tag Siargao pizza daw. Yeah, Pag may mangga. mangga. Dako no. Tapos din. Sugdantang tagay, asa ng baso, kapuyag paabot. Musta nakainday, tugaya na natong wala magtagpo. Huway na usap, gwapa, gihapon ka ugwa, gihapon ko'y gama, kumaigon ako sa imong tama. Tama na, please kaluy iuwi, kakapoy uruy. Sige na lang ko balik-balik, lipay kamay dakong kasakit ng bisyo. Kung makaati, pisag ikaw regi pangita, dili na kung balik ni mo, di na, di na. Pila pa'y pusta, ini gumanani, ako rin mawangi. Unta di mausban, kay di ko kapasalig nga mapungan, king ibati nga wapagyon. Intaon mausap, kaywa, pasad ko kibaw kanus, ako maulian, mauni ka kulian, kung malabi at tumar, ang tamaling akong mauwi, kakapoy uruy. Magsige na lang kung balik-balik, lipay gamay dakong kasakit ng bisyo. Kung makaatik, pisag ikaw regi pangita, dili na kung balik ni mo, di na ako maghubog, matug na ko sa'yo. Ikaw undang na putaan ang imong sigarilyo, undang na upangita na ako. Huy, wakagi kapoy, magsige na lang tagbalik-balik, lipay kaday ako'y magsakit ng bisyo. Kung makaadik-adik, ray makaingon, nga angay patong maligo.